Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Wa na siya'y sakit tungod sa milagrosong tambal gikan ni Idana. Unsa? Mao ka na'y labing tinuod, sir. Kung matambalan ka ni Idana, labing siguro nga mamaayo gyud ka. Mamaayo gyud ka, sir. Mamaayo. Mamaayo? Ma'am Leslie. Leslie! Unsa to? Mamaayo ang akong amahan? Leslie! Ayaw pag-iskandalo sa atubangan ni Papa. Dili ni mahimo, Nelson. Maayo nga to ni Clarohon. Unsa man kay imong gianhin oy torning? Kukuan kining silbing. Gipaanhi magkukuni sir Piping. Maong nag-istoryahan na imi. Leslie! Why daw tanggi buhat si Torning? Nalipay ra ko nga ni Asya din eh. Pero pa, ayaw gid patunto sa ilang gisulti nimo ha. Dili na tinuod nga makaayo ang tambal sa usa ka barangan. Impakta. Ang ilang tambal gikan na sa yawa ug makapatay nimo og sa imong kalag. Gusto na, Leslie! Pagbaton mo pamatasan! Doon ako'y katungod nga manalipod di papa. Wa mi daotang gihimo din eh. Busa pahawa din eh, Leslie! O ganong pahawa man ko? Unsa man? Ikaw ra ba'y anak ni papa din eh? Pahawa na yun. Samtang nakapugong pa ko sa kong O kagalingon. sige! Sige, dapati ko! Naana na yukas pagpanapat ako da! Sige! Ay nagbuhatan, Nelson. Ayaw pag-apil-apil din eh. Kay away ni na mo managsoon. Doon ako'y katungod ka manalipod sa kong asawa. Kunin mo na siya dapatan. Pahawa mo din eh. Ayaw mo pagsamok. Dili mi mo pahawa. Kinsa man lagi ka mo papahawa na ako din eh? Gusto na. Utang buod. Ayaw na in town mo pag away sa akong atubangan. Papa, badlungan ako ni mga tawhana pa? Ilabi na ning imong anak ka nayawaan? Inom! Huh! Sige. Ayaw lagi. Ay nagbuhat sa kong asawa, ha? Utang buod. Ayaw ta mo pag-away. Maloy mo. Dala sila. Inom. Salamat. Salamat, Badong. Nya. Musta man ka, sir? Okay ko, Badong. Naglagot lang yun kay kung naguna-una sa sobrang kaway batasan ni Leslie. Bitaw, sir. Nasubrahan naman ang babayhana eh. Nasa iyang uyab ay bugiro kayo. May lamparuhon. May pugngan, kuyawan ko pugngan ko. Kung wa pa lang unta ko maguna-una ni Papa. Tigali. Nadapatan yun ako si Leslie. Asta niya ba na? Imo na itong gipit cancer. Namnaan mo ko si mong dool pirmi. Bidab na. Ayaw lang, Badong. Dili ko gusto nga maangin si Papa. Tungod lang silang kabuang. Mahimam sir ba mabahag nung terus bagay ba? So ako pa yung angko ng Rooney. Bagay. Makaya rin mo si Ronnie? Nga nung di ko taon. Sokol ko toro nga. May akong kontra ng toro. Sokol ko na. Rooney na ba ka? Sagdi lang, Badong. Mas mayo sab ginang makalikay pa ta. Di magod sir. Sobrang sa kanilang gibuhat. Uy. Dili mo na makatarungan nun. Grabe ka bastos o way respeto Leslie ay. Sino ito rin taon? Naluoy ko nga Igor ba yung taon siyang gipatawag o
nagdasig ni Papa. Mao lagi taon. Ditso tag iskirdas na iturning ay. Iskirda. Oh, Ita. oh, Oh, huban mo. sama sir. Sama. Agig pasalamat ni Turning. Ihatag na niya. Oy. O, Ah, kana sa bangay mo. nakoy ako. Ayaw ko. Sir. Pilam na sir. Bita. Lamat. Lamat taon. Nasa di ko ako dito. Lamat. Kung magkita mo ni Turning, palihog kong ingon nga, pasensya na kayo. Wanag ko kapangayo niya o pasaylo. Saon man. Yan. Ay kablakang na ito rin sir. Ay sabot to siya eh. Di ito tungod ni mo. Tungod to sa panuway na mo igsuon. Kung saon lang ka na ako na ini, Padong. Tabangi ko nga, dili mawa sa akong kaugalingon. Tungod kay nahadlo ko. Nga ba sinog mulabaw nga akong emosyon kaysa akong huna-huna. Mas maayo noon sir para makatilaw sa sila sa imong kasuko. Para na ako gani, angay ginang ipahungaw kaysa imo lang pugung-pugungan. Manginaot lang gyud ko, Padong. Manginaot ko. Nga di gyud ko mahinayak sa akong kaugalingon. Ay kablaka sir. Bisag magkinunsa. Na ako permini mo. Sig unsa pa imong hitabo. Salamat. Salamat kayo, Padong. Basta lagi sir. Kung unsa man gani imong bation, ipahungaw na. Pakita sila. Kung unsa ka kung mao ni masuko. Kotob sa kumahimo, Padong. Manginaot lang gyud ko. Nga dili ko mahinayak. Kayo lang kahambog na tuhanan na. Hagdon ko lang ka na siya kausa para mawasan na ta sa itong kaugalingon. Ayaw. Ako rin may bawaan ng Nelson. Naan ako'y daghang plano para niya. Ang ako lang hani ba? Si Bako ba kumbinser nila sa papa? Nga mudawat sa tambal ni Dana? Unya pananglit maayo? O sabi ito buhatam? Ha? Unsa to? Maayo? Unsa ko'y maayo? Si Bako lang ba? Matagapan? Imposible ka na, Ronnie. Nga ko tong mataghapan man. Ay, daghan ba yan nagsulti nga na ayaw gyud kuno sila sa tambal ni Dana? Mituo ka ng mga bakakon? Relax lang. Pananglitan na ng ako. Dili gina mahimong pananglitan. Kay una sa tanan, dili gina mahitabo. Bisag asa pa may mag-abot. Kay kun ilan ang suwayan, magdaog gid mis korte. Og labing siguro mapreso silang tanan. Lakip na si Nelson. O hinoon, malipay sad ko nga ilan ang buhaton. Para matiwasan ang among amahan. Sa ato pa, dako na giday kang uyon nga matiwasan na ang imong amahan. Mo ba? Abi ni Mohan, dili lang sa pag-unsa, no? Mas gusto na gyud ko nga makapahuway na si Papa. Kaysa ingon ana iyang sitwasyon nga mag-antos pa siyang maayo. Pero usahay, bugat sa akong buot nga ipaagi pa sa tambal ni Idana. Aron matiwasan siya. Mas gusto na ko nga natural lang iyang kamatayon. Bisag karon dayon mamatay ang among amahan. Nakadawat na kong daan sa mahitabo niya. Parehas na gunahuna, honey. Di gud angay nga ipadawat ang tambal ni Dana. Daghan kay kog mga mata din hihan. Og diligid sila makadali-dali sila mga binuang. Kay babagan ginako sila. Bisag unsa pay mahitabo. Ilabi na nga manggamit sila og tawo sama ni Turning. Aga mayog atong bahara na turning. Nga di na gid pabalikon rin. Oh, mas maayo gid untahan. Sila, ako'y bahala ng turning. Ako mismo may muadto sa ila aron badlongon ako siya. Kinahanglan nga na kay kaubanhan. Ay, kabala ka. Naara ko'y dagang sakop nga kumara. Ako'y bahala ng turning aron di na siya makasamok pa din. Pagkasalbahis na lang yun, oy. Mayo gani kay wa siya mahinay King Nelson, no? Na, swerte lagi kayo nang. Mingan si Sir Nelson ako nga, nagpugong lagi ko siya. Hapit ko ng butong bulkan sa kuglingon, eh.
Or mahinayak siya. Mo lagi. Gipatilawon dato niya ang tamparo sa iya igsoon. Naam sa Ronnie God. Nagpapapil si Sina. Papil. Blagol ka na runib nawa niya. Ay. Kito yung lamisa yung nawa. Papil. Kay pagkagano nag-apil-apil sa day na sa away. Ay, papil. Iso kayo. Iyam ganing hagdon si Nelson. Oh, busok ko na siya. Hila, sige kayo. Papil. Na ako si katungod nga malipon sa iya kasawa. Tidak sa... Kung ako pa to, badong, bidab. Sige, papila. Bahala mo kinausap. Ako ang isang kauitas lang liog, bidab. Ay, mana na Sos! kung giingon ni mo puldo. Kupray. Nga sugot lang sa si Sir Nelson nga daog-daog gol siyang manghod. Ay, ko ang kalang waman siya magpadaog-daog nang. Aw sam day. Naglikay lang siya kay naaman ko sa tungod si Sir Piping. Na nag-away sa tungod ba tungod gano'n. Unya, mo lagi. Unya. Si Sir Perfecto in town. Unsam lepong. Ah, looy tang kayong masakiton. Nay, looy kayo. Nagpakilooy lang taon nga, di mag-away siyang tungod. Pagkasalbahis ba gina ng Leslie, no? Gisamutan pa siyang way angay nga bana. Nga, ako bitang ina si Nelson nga, ako lim ang kong Runi. Mo lagi. Unsam man ni mo ron ni badong. Haglo ko bagay. Bagay, ano ba, bagay ba? Bagay. Siyang sparring mo bagay. Dela ko sa subukan, bagay ba? Ako kito namin sa room. Kita yung bulsa ko. Bidab. Ay, mas mayo pa to nga. Imo na siyang hagdon badong kay anak ko pusta ni mo. Kana! No. Pusta gina ko lagi. Daog, magiging ko ba klaro kayo? Daog ko. Daw ka pili ka nawam. Kito lamisa. Hawa yung ka. Pida. Kaya makita na ko ron niya. Tos ron niya ba? Ito makita ko tao. Ako niya na siyang ino nga. Sumbagay mo. Ay, bagay ba? Sa orasa. Atagal pa ko sa partida. Sa gusto sa kamot, sa man. Apsanay mi. Iyang 5,000. Dobleho na ko. Kung makadaog siya na ko. Yung 5,000. Saga ko pa. Sugot ko. Gabay may. Iya pinote. Ako toothpick lang. Sukol ko. Wala makang naigahom mo. Oh, basta na lang may source baril. Ay, ganaman. Bingkol na ba kayo itong lawas? Ba't bingkol sa kilawan? Sigurado yung mo daw ka. Ano mo susbaril mo? Ligi sa kaulat siyang pinote yun. Daog ka daan. Ano niya makitang katag? Lagpot ang espiritu na apila yung hambog. Hello? Oh, attorney, kumusta? Ha? Mao ba? Uy, nindot kaya na nga balita, attorney. Mao na akong gipaabot nga magkagawas dayon siya, ugma. Dagan kayon salamat, attorney. Sige. Naa pa di ay pirmahan? Okay. Muana ako karon dayon. Upirma ko ana. Sige, attorney. Pabuta ko. Okay, bye. Salamat sa Ginoo. Makagawas ng UDA si Dana ugma. Sigurado yung malipay siya sa nindot kayong balita. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!